ug dinhi ning atong tulumanon. Inyong masayran ang kamaturan kay sa kamaturan. Mga Brad, mga pinangga sa Ginoo kay nagkugi dinhi sa pagsangyaw sa may balita. Daghang salamat, praise God, hallelujah, daygon ang Ginoo sa tanan. Labi na mo kay matahong mag-antiil nga naglakaw orang pagsangyaw. Ang akong kutana, isa karon po ko abot, labog ang kabuhi wa pa mo andar. Ngalo man karon nga hapit na ay katapusan, kay matud pa ang tinuuhan tanan mag-usa na sa katapusan. Pagbunyag sa Katoliko, pinagay sa Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, Diyos nga Espiritu Santo. Ang lain tinuuhan, pero naapoy sa Biblia ng sa Katoliko. Naapoy teksto sa lain tinuuhan, nga bunyagan pinaagira sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Di ba ang ubang usahay, maglibog na lang, muna ang katong ang Biblia nga gagawat, ang giingnan. Seminar una mo, kay aron maka maumo, di kay indong gikawat ang Biblia nga wa mo'y seminar. Mudahan sa kalipog, kay maulagi na, naapoy teksto nila. Salamat. Salamat kayo pero sa imong lisod nga pangutana pero sa iyo nga tubagon. Kanang ang pangutana niya kanang ngano kuno sa lain tinuhan magbunyag sa ngalan ni Hesus sa Katoliko na may Trinity, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Okay, ito na yung direktohan pagtubag, no? Kaya nagdali ito mga eksona. So, bali, doon ay duha ka klase nga kanang kuhan pag formula. Kung imo tanawon, Dias Biblia, matod pa sa mga eksona to, nga ang tinuod nga formula sa bunyag, maora ang sa ngalan ni Jesus. Kunya, di apod sa Mateo 28:19, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ay may tinuod ani. Ay tubag ay tinuod ani kini sa ngalan ni Jesus. Buhat 2:38-39, Dios San Pedro, kanang pagpabunyag kamo sa ngalan ni Jesus. Diba? O niya, sa buhat, sa Mateo 28:19, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Ay, may tinuod ni bunyag. Formula. Itong gisugo ni San Cristo. Ito kang San Juan mo to. Kanang gisangyo ni San Pedro, nga pagpabunyag mo sa ngalan ni Jesus, sakto na. Kanang pagsugo ni Kristo, kapunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo, sakto na. Pero gano bang niingon man si San Pedro, pagpabunyag mo sa ngalan ni Jesus, wa man siya ba yung bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo? Tungod kay niingon si San Pedro dito, pagpabunyag mo sa ngalan ni Jesus, tungod kay dunay duha ka klaseng bunyag kaniya to. Kisa may namunyag kaniya to, dunay gitawag og Johannite. Katong mga sumusunod ni San Juan magbabunyag, nga wa pa matapok ang iyahang mga membro sa grupo ni Kristo. Matay kayo na nga, kailangan magpabunyag mo sa ngalan ni Jesus, ang bote pasabot sa authority, o sa kalangalan niya authority, nga gihatag ni Kristo sa Mateo 28:19-20. So, sa ngalan ni Jesus, magpabunyag ka mo, ang bote pasabot sa gisugo sa itong Ginoo. O sa may gisugo sa itong Ginoo? Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Muna nga gingon ni San Pedro, authority ka na. Pagpalahi nga dili sa sugo ni Juan, ayaw mo pagbabunyag sa sugo ni San Juan. Magbabunyag, ari mo kang Jesus, kaya siya ang katumanan. Kaya sa magpabunyag sa simbahan nga gitukos ng Ginoo, pagkabaton o kinabuhi nga walay katapusan. Asam na mabasa? Nasa Marcos 16:15-16, ang nuto o magpabunyag maluwas, pero klaruha po na ibang bunyag o tinuod pa na kay doon ay daghan karong namunyag na wala sugua kani giisip kini nga illegal, invalid nga bunyag. O na kung mabunyagan mo diha sa laing tinuhan o nabunyagan na mo sa Katoliko, nagpabilin gyapon ng balido nga bunyag ninyo. Kung mobalik mo
di na mo bunyagan balik sa simbahan Katoliko kay nakadawat na mo sa tinuod nga bunyag. Kanang bunyag na nas nagtinuhan o sa manay tawag na invalid ka na. Invalid na ako'y daghang mga reference o unsang mga simbahan na ang balido nga bunyag kanturang simbahan nga naggamit og ngalan Amahan, Anak, Espiritu Santo gidawat na sa simbahan ang formula apan wa dawata nga ang simbahan ninyo tinuod na. Dili na siya tinuod bisan og nigamit mo og formula sa bunyag Amahan, Anak, Espiritu Santo di na lang mo bunyagan og balik sa simbahan. Nga naman ang formula nga inyo nadawat maon naman. Pero kung gusto mo og papel, kung mabalik mo sa simbahan Katoliko, nabunyagan mo diha, willing ang simbahan sa pagdawat kaninyo. Kano? Ang iyong pangalan sa civil registral o ang iyong pangalan diha sa baptismal, Katoliko lang gihapon, binunyagan lang gihapon mo sa Katoliko o sa ang tinuod nga bunyag Amahan, Anak, Espiritu Santo. Kano? Kaya wapay protestante sa unang panahon sa mga first century, mga 1,000 AD. Ha? Wapay protestante namunyag sa ngalan ni Jesus. Kisa may namunyag sa una, ako mga bunyag kanimo sa ngalan ni Jesus. Walay namunyag. Tungod diha na pagsugod sa protestante. Ding buhat sila og naglahi og formula. In the name of Jesus, wa nila masabti ang buhat 2:38. Unsa gipasabot San Pedro? Kuha na gitawag na siya og kanang authority. So marto ang tubag sa pangutan ni Sister, ano? Oh. ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon kay sabay kamatuoran. Ako lang hinaot nga daghang kamog nakatunan. Daghang salamat.